Guys, mayuhag ipagkuan po ani nga tanuma guys. So, pero ini guys na sa eskina dapit guys ba sa mong kuan. Bitay-bitayan po may pagka kuan no. Bulak-bulak ba mga Christmas tree po guys ba tanawa ya guys. Na ano yan po kayo bitay-bitayan ba dali sa ilawom sa kuan mo guys. Kaya ako eskina ko guys. Linya ko. Di ako eskina ya kuanan to ni kalingawan ni sa mga kauban guys. Bitay-bitayan ng mga mismo mga kuan sa sting, opera o kanang mga new spring guys. So bitay-bitayan pa pag-design pa kuan yan guys. Ito guys Fredo guys Vlog din ano? Vlog sa ko Fred. Dara guys. So tanawan niyo guys. So ngayon guys no. Sige sa mulinyahan guys. Ngayon kaya gibutang nga kuan antay wa gilingaw ni mga kauban diri. Mao gini lang kuan bitay-bitay ang mga kuan plastic ngayon mo pod. Ngayon kay guys. So lingkuranan naman na guys. So na. Tawa. Thank you for watching guys ha. Follow and share lang guys sa aking mga vlog. Thank you guys. Bye bye.